Closed doors, I'm a fool for your love. Hi guys, welcome back to my YouTube channel, Pobreng Buholano Vlog. And for today's video guys, di ako karon sa bahay. Pero di gani among bahay ron is ang kuan ba ang ninang. Pero di amo ko dari nagbudyo. Mao di ako sa ila ron. So karon kay na may dahang kasagingas ludo na may bunga. So ang harbison ron guys, na may duha ka tundan bunga ron di astuan ludo. So ang harbison ron kay buwang naman kaayo dya. Puso ra bagkawat dari amo jab sa maunhan ta puro ting atong saging nga hago pa kada magtanom jam tawat ta des kuwat andi so atong kwaon guys subani kun ang kwaon so karon guys hindi pa ta mo ngadtos kasagingan kay mo ta saging manuwa sa tas manok kay wa ang tuwa ig manok nabunga pa sila naglaag tuwa sa nato kay man tay gamay manok dari tuwaan sa nato. Hindi aman po tayo piso guys dah piso tuwaan po rin nato kay luoy. Ano? Tuwai. Atura itsa. Ya itsa. Barong. Ayo dia dan tu itsa ba. Ali nga nara. Grabe ni bata ara isuga oy. So karon guys, mga tunata tunang pot doon ang kuan bunga sa kuan saging. Tana dong. Dong. Tana. Todad to. Tana. Tot una ko. Una dad to. Dari. Na guys, grabe daghan nagkasagingan oy. Mo ni magkasagingan da. Tara. Hinay da ha. Uy. Hinay da ha.
Putlo na to saging. Ha? Tubig. Magbantay ha. Tubig sa gilo. So di arag saging guys di mo ito bunon tapo di sa to gusto to. To arag isa to. Kato? Tana. To nang put dondo. Ha? Tana. Ado, di. Ha? Ayo da pasaka. Ha? Pagsaging. Atag saging. Ano po isa atong put doon? Lok. Lok mo agad na. Lok. Ay ko na kinakawag. Ha? Ay ko ano. Ya. Hodo. Hodo. Oh. Nyang. Come here. Oh. Kakuha na may saging ha. Kaya ni was kapitan. Ta. Ah. Tara. Bukat. Ha? Eh bukat. Dada. Dada. Sapa. Ha? Sapa. Oh, grabe yung tao. Kagana eh. Kagana kada. Grabe yung tao. Ta. Ayaw sa kanya iklog. Ha? Iklog. Igo. Itlog. So karon guys, di arag among hinarvest ng saging na. Dali dalo. Hinarvest ng saging na. Pero na pwede ang saging ng lodzo guys, pero wa pa namunga na. Ano ba? Kita sa saging? Ako ra. Gani ibutang dali lo. Ha? Kaya gani. Aha. Dali ya kani. Na. Ya dana. Dali ya. Hindi ha. Mm.
So karon guys, kit-on mo na kuan guys, mga bunga dari saging namo among pakita tanawa. Tanga. So karon guys, danira ko to batong video. I hope nga nalingaw mo. And don't forget to like, comment, subscribe Clock. para updated mo sa akong mga video guys. Na bye-bye. Bye. Na bye-bye.